Alauna na diri sa auto pag mata nako ako din ning giabri ning unsa ning gibuhat sa akong ugangan dire magbuhat siguro na siya snack namo mga bayot. So after 3 minutes nakaluto na din ni siya. Onya pagtilaw nako mga bayot wa gyud tawoy asukar, wa gyud tawoy timpla paasgad-asgad ra onya ganahan man ko og kanang tamis-tamis. So akong giasukaran mga bayot ang lami ani niya mura ra siya og syakoy ba og dili bulwa. Mao lasa aning kalan-una. So gahapon kay gapalit man migdog karon ako digamon og pizza. Lahi ni putahin nga pizza akong gigama mga bayot kay gibutangan nako og ham tomato. Dayon ang kinalasan gibutangan ako nagdaghan nga cheese dinha mga bayot. Kay in fairness, lami jud kayo ang pizza og daghan kayong cheese ibabaw nga imo ang ipanghampol. Human mga bayot ato na ning idasok din sa ato ang oven mga bayot din atong sirad-an para dili mo gawas ng kainit dinha. Dayon atong timer ni diri og 20 minutos aron maluto ni siya og di ni siya mapagod. Milabay ang 20 minutos naluto na niya ako ang pizza diri. Lami kayo og porma mga bayot. Sure ko lami po niya og lasa. While nagluto dai kog pizza ni Karina, nanguha po dai na siya og ham din ha kay iyang gibit-bit og iyang gikaon. Nakaingon siguro siya og akong kwaon. Mo nang nagdali-dali og sulod sa kwarto. Di kahimutang mga bayot murag iri nga nakatangag og ilaga. Purya-buyag lang in taon ni ako ang bahandi. Mukaon na panalagsa sa ilang kalanon dire. So pasagdalang na ko na siya dira mga bayot og kanon bayod ka na niya hurot. Pero kasabot kong huna-huna aray gadakuha ni Karina. Mindali-dali si Karina og dagan padulong sa portahan. Kay yaon tang apson yang tate nga minggawas. Unya wa siya kaapas mga bayot mo nang ako na lang siyang gipalingkod ani iyang lingkuranan kay gihatagan na nako siya sa akong giluto nga pizza. Musugot ra ni si Karina mga bayot og kaniray kanon yang whole adlaw. Pero gabi ana mangayo gyud na siya gluto. Gibutangan na dai kog pizza sa akong bana diri sa plato. Perting iktin-iktin sa kuwang binhi aning akong gilisan kay manggawa silang duha sa iya ang lola. Pertin niya lipaya murag asad. Unya madto ra dai silang pharmacy kay mopalit iyang tati og tambal mo nang giuban na lang siya. Kay og ang iyang tati pa aron kuno pod makapahuway ang ilang binalayeng gwapa. Ason sina diri sa gabi mga bayot miningon akong bana nga mga Economic City kay momalit kuno mi og kalanon. Usa mi makapili og unsa mo ang kalanon. Kanunay gining mag-una ning mga dulaan ni Karina dire. Maghilak ang kumingking ni Karina og di gyud na siya mapalitan anang iya ang giganahan. Pagabot na may diri sa tindahan mga bayot mo separate gidayon ming duhang Karina kay mamili mi diri og unsa mo ang ganahang kalanon. Unya kay dalag-dalag na akong tango kinahanglan na ni og kanang Colgate ba nga patsadahon. While nagpa-counter mi diri kani akong binhi gatudlo-tudlo pod siya kay nakita siyang balon aning duol aning kashiran. Ang ako ang bahandi hinapit ato ang kadaplinan mga bayot atong tindahan nga kanon na iyang adtuan kay tudloan ni sa iyang amahan oh. Kumpleto ni siya. Mga vegetable nga plastic kami kaniadto wag yun mi katilaw aning idara og mga plastic nga kuan dulaan. Nakatilaw mi plastic nga cellophane ra gyud tawon. Pero ginani mga dulaan na wag yun mi kahikap gyud tawon ani sa una. Si Karina sus Ginoo Maria Jose pag unsay kayoon, unsay birahon. Makuha dayon. Si hay lang ga. Pauli na mi mga bayot paabot pa mi sa ako ang kagpikas sa Ilongkay. Minhapit aning pharmacy ha mga bayot okay palit og pampers ug gatas ni Karina. Yes, that's yours. It's mine. Nakaingon siya og ang hangin nga mukuha siyang dulaan mo nang moingon siya it's mine. Di akong gihalog mga bayot mahalog siya mapalit. Di na kuhaon sa langit. Ay di na kuhaon sa langit, di na kuhaon sa hangin day oy. What is this? Corn. How about this one? This one. Carrots. This one. Onions. Very good. Kaba, sabot na ako ang bahandian ng mga bato. Kung sa'y ngalanan, ng matangang, mananapan, mga utanon, manis ang mga. Okay, manon na siya paper daw. This one. The eggplant. How about this one? What is this? Beans. Very good, dai. Dugay kaya kung paano nakaibot aning tindahan mga bayotoy. Daghan mangong customer ba? Mao nang nagpaabot ra mi aning gawas, so nami minsulod kay gamay kayo ang portahan mga bayot, mag-arsa-arsa na pud mi ni Karina. Magkuha-kuha na pud ni Karina panaugon unya, di na pud mo sakay sa iyang sakyanan, magdabo mi ani og basan. So ano lang may minugon niya sa sulod mga bayot, paabot na lang mi niya diri sa gawas. Hi. You see, I have toys. A lot of vegetables. Kuha na siya mga bayot 1,800 o i-convert na to sa Philippine money 200 na siya.
kanang bata ang nasa sulod ang balay-balay nga kagubaon na hapit katong pago na murag bagyo. Nangay gapol gihatagan ako gapol wa na ko nag-slice. Dayon karon, ngay po siya saging gihatagan ako saging. Galuto ko og luto mga bayot, gidungagan ako na siya then ako ga batil ko og itlog akong giluto og butter. Dayon ay binuhat sa akong ugangan dire nga kuan siya mga bayot, spaghetti ba din gibutangan og yogurt. Pero wag ginapansin na mga bayot. Tuwa hinuon wala gakuan. Galuhod-luhod og dula wa pa na siya pamahaw paniud to. Ambot wa gyud ni siya plano mukaon na nay ang kinabuhi oy. Do you want to play with mommy? Where is the corn? Show me where is the corn. The corn ba? Asa? Where is the corn? Where is the corn? Where's the corn langga? Nahimot kay ko mga bayot kay nanggawas may ganina kung anak gahilak itawan kay magpapalit og Rubix gipalitan sa iyang amahan kani pero wala siya moangay ginahan siya tong tuyok-tuyok ba simbol mo tong yang amahan himbalik kung palit ha dara ang kuan ani tulog whole day mga bayot kay hindanag oy danagan makay ni ating anak oy. Another one? Yay! Okay. Ganahan kag nakayanak ngay nana. So ron din mo hilak mga bayot, mohilom ni mo apas mi siyang amahan dito sa shop mga bayot ug asang siya pa siya himpalit og Rubix. Rubix siyang ganahan. Ngit-ngit kay diri mga bayot pero gusuri-suri pa min karina kay napas mi siyang papa ron lang gyud di niya siya mohilak. Kaya tang anak kagyud. Way tawo mong panimalay mga bayot ako rang gisarad ano anak ko laki. Kaya akong ugangan, himpalit og tambal niya sa pharmacy. Niya, kani akong bahandi kay gihilak-hilak lagi kay nangita lagi siya atong Rubix mga bayot. Labog gingnan ako siya ganina nga ug unsay ganahan nimo kuha kay aron baryan sa imong papa. Ang gikuha slime ra. Niya ganahan na siya modula atong Rubix. Wa niya kuha karon nangita na siya og asa kuno nakaingon siya og akong gikuha pod. Niya man ako kuha tawa gabaklay. Ako ilis mga bayot kaning ako ang gisuot sa pangbalay ra ni. Perti ginawang paabot aning gawas mga bayot kay dugay kay nakagawas pud ako ang bana sa gipalitan niyang shop. Wala may nato dito sa shop narami ka paabot diri dol sa iya ang kuan. Dol sa iyang tindahan. Kay ug madto pa mi sa iyang shop ug unsa na pay pagtudlo na ni kun say makitaan maghilak na po nig dili palitan. That's car. That is the signal of the car. Tingog ang kuan mga bayot ba? Ang signal sa kotse din he. Nangutana din ako ang hala tati's here. Nangutana din ako ang anak ug unsa na. Nakapalit na gyud Rubix mga bayot Diapilan pag mapa sa iyang papa. Sus kami kani adto ug naay ganahan og di mapalit kay walay kwarta kay mama ora gyud pud tawo ng amuang pamilya sa una. Bunalan pa kay og dili kusion. Kay aron muhilom. Karon mga bayot mga bata di na gyud wa nay kusi wa nay bunal og mo istorya manggali ta mo dako na tong tingog dayon dag tirong lahi na gyud kay mga bata karon mga bayot duha na ka pugdula ang bitbit hala nabuak na laga what is that di panggutom akong kagupa mga bayot nagluto ra day ko dinhi og pako sa pabo kay ganahan kay sila ani sukad atong galuto ko ani mga bayot kanunay na silang gapalit kay palutuon ko. Nya sayo naman po kay nilutuon mga bayot kay. Imura ng tamplahan ra og asin, turmeric powder og kanang kuan. Singara na oy. Kanang paminta ba nga durog. Dayon dasok na nimo dira mga bayot. Imong bali-balihon aron maluto na siya dayon. Atong takluban paabot na lang tag 29 minutos aron maluto na siya. So, dira na tapuson ako ang video karong adlaw mga bayot. Salamat sa iyong paglantaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye. See bye-bye sa. Bye-bye. Good night. Good night. I love you. Say I love you. Magbahin mo siya og panikik mga bayot. See bye-bye na. Pie cake. O ginani kasukihan mo anak mga bayot. Pie cake. Di nakakahon-ahon og sindan. So see you tomorrow. Bye-bye. Pie cake. Pie cake.